Nagtigom ang mga leader sa tribong Mamanwa ug Manubo gikan sa nagkalain-laing lugar sa rehiyon Caraga. Pinaagi sa usa ka forum nga gipangunahan sa Legal Rights and Natural Resources Center, gipaabot ang tagsa-tagsa ka mga mulo. Dakong supak ang kadaghanan sa mga lumad sa ginahimong pagmina sa mga langyong kumpanya kini tungod sa posibleng kadaot nga mahitabo sa giilan nila nga sagradong lugar. Babag ang Federation of Trento Manubo Tribal Council sa upat ka mga mining company nga buot mosulod sa ilang yutang kabilin. Ang giniingon nga pagmina, madaot ang kanang makatalaban na katong mga sagrado nga lugar sa tribong komunidad katong giprotektahan katong watershed nga diin gibawal sa tribo nga dili pwede na hilabtan. Nga karon gipanalipdan na siya dili nga ingon nga concern sa IP community lang kundi sa kinatibukan nga kuan gibay komunidad labi na sa henerasyon karon ug sumaabot pa. Samtang ang kagbubot tali sa LGU ug tribong Mamanwa Manubo sa Habonga ug Kitcharaw Agusan del Norte niasdang tungod sa gipasulod nga kumpanya sa mina. Pagpasulod sa MRL Groups, Mining Gold, bisan sa exploration pa lang, gihimo na namo na siyang debate ug nakapasa namin ana og resolution ug denial sa pagdili. Pero sa pagkakaron nahimo nga nakapasamok sa ug nakapaguliyang sa mga IPs. Gumikan kay sa kalit nagpasulod sila sa exploration wala kami nakabalo. Gihisgutan usab ang Minerals Management Bill o gitawag nga Mining Bill nga giduso na sa Kongreso. Gihuptan nga ang maong balaod nun makatabang kanila sa pagkonserba sa mga rekursos naturales ug aron usab mapanalipdan ang yutang kabilin. Gi-envision no atong gitan-aw. Inubanan siguro sa katilingban nga diha gid ang nagsugod ang mining, sila gid ang nakakita kung kani bagay tinun-ay nga balaod nga diin makadepensa sa ilang seguridad sa pagkaon, sa ilang katungod ug ilang pagdumala sa ilang yuta. Jess Patrol sa Caraga.